What's up mga kalakwacha? So karon na pud ko nakabalik og vlog. So karon na ako sa Tuburab, Cebu. So right. Yes, since man day off ta karon no. So ala chila sa laag lang tagamay din try na tog panagat diri. Mamasol daw may try na og pamasul. So shout out din nila ni Arlene nila ni D Marcos vlog no. Try na tog pamasol bro. So may tag makakuha ta kay paminaw na ko marwa dyan ni klaro mo kuha dali kay grabe mo sugas bawd tapos wa di tukob. So ligo-ligo lang sad. So kung bago rin ka sa akong channel, so ay kalimot pag-subscribe. So pasensya rin no kung ako mga uploads karon is wa di mga vlog no. Upload lang tag mga unsay mga trends karon. So hopefully no, ubanan ko niya sa atong baag diri sa Tuburan, so nataran sa abad minaw ni diri kapita. So right, let's go. One eternity later. One eternity later. So right, what's up sa inyo mga kalakwacha? So nauli na ko no kay wa man mi kuha. So porting yung tao ba tapos bawd pa kayo kay habagat daw. So di na sa gid kog kibaw siguro mamasol no. Wa jud mi kuha. So nanakaw diri karon sa balay. So chill lang ta diri. Tagsarap ta mauli sa probinsya. Kaya nilan do yun duyan sa taas. Then feel lang natin ng kapresko sa hangin diri. Chill lang tayo mga kalakwacha. Alright, susunod na siguro ning clip pa daw siguro ulit sa syudad. So